Ay, naligo na ni mata ni. Hoy! Ay! Sama na si Manchester! Nado ko no kay giampo nga pasyente sa ospital. Ah! Sas! Kuhan man toy! Maayo kay ingana nakakaroon nagampo na ka sa uban. Nagpa-pray man good to sila good sa ako good. Maayo nya. Kumusta man? Siyempre, nag-pray silampoy sila, oy. Ah, very good. Maayo na ang buhat. Happy ni mo, pastor. Looy, kayo to sila dito, oy, sa hospital, oy. Ngano man? Halos unsa? Talagsa na lang mo ginawa tong tao nga akong gipray na. No ba? Murag isa na lang kawate ang wakapirma to, pastor, oy. Tigok na to, oy. Nang sa may magibuhat, gipre gyapon nimo. Ah, gipray gyapon ako, pastor. Ah, nagyod maayo na maayo. Nag-pray na mi pastor, ano, oh. Oh, unsa na pod? Sus, paguman ako pray, pastor, nasuko man to. Tao sa ako, oy, pastilan gitong tawana, oy. Siya Sabi nga na, nasuko naman pod. Tabangag ampo, siya pa'y nasuko. Kaya yun sa naman po din mo di ay. Anak man to, pastor, anak din ko, mag-pray. Oh, Anak din ko, oh. Ma'am, sir. Nagpuli sa inyo, sir, ha? Miss ko turoy, dan siya tabla, ha? magid ka. Suko, lagi nila pastor, ay. Igukod na siya silampoy, ay. Alang di masuko. Siya naman yung kinabuhi, lampoy, ay. Sige naman, ugukoron, singit daw. Bisag sa naman kung imong inganaon. Ay, pastor, be, kayo mag-ilis ko. Minus 50 na po ka sa ako ba?